Literal nga nahimong usa ka Barbie si kapuso primetime princess Barbie Forteza atol siyang birthday photoshoot. Sud sa usa ka box, daw usa ka living Barbie doll siya nga gihangop sa iyang mga fans. Mipaabot usab og birthday messages ang iyang mga higala sa showbiz industry. Ang masasabi ko lang, oh wow, oh wow. Miabot na sa kapin 2 million views ang parody song cover sa nailang comedy genius Michael V ang Oh Wow. Mamagaling baka lang maunahan ka, wala nang edit i-post na to. Daghan na nalingaw og daw naigo sa kanta ni Bitoy nga patok kaayo sa mga netizens. Makita na sa mga sinihan nationwide ang The Cheating Game nga gibidahan nila Julian San Jose o Graver Cruz. Nagkatapok ang mga Juliverse fans aron ipakita ang init nilang suporta sa real-life couple.